Jarag hinilakay silang tulo. Dan kulay nagang pamati. Murag kailan ka na po ko ba nga di pasabot? Hi guys, good morning. Karon na adlaw na ako dara sa Valencia. Unja, namin lakaw karon mo ato ni Father Darwin. Kami ni Ate Flor de Lisa. Para sa ate, dugay man. Tarate, tarate. Mani ang ating apa? Mura tagaluhat eh. May laing sa nina, hindi masuot. Uy, kala meron yung sinanagi ka ni New York, ate M ni. Para haming ate, mura takambal ti. Pero, kung na ba kambal? Guwapa pa ko? Tara. Lako mo mo eh. Mura na guwapa ko karong adlaw ah. Padu mga Father Darwin. Tunamit na. Ayok na rin ko ha. Mura si pa sa Valencia. Hi guys. Mga laging kasal. Hala, laging kasal. Diyan namin guys. Ulit namin guys kay wada si Father Darwin. Mubalik namin dari nagkahuibis buhon. Kay naadyo kuno siya. Karong adlaw na ada ba si mga nangari di ay. Handa sila sa tijanan. Ha? Wa man. Ni kahuibis pa kuno. Di pa tsukudan ni makauli og kuan guys, alis siya. Ares ako sa Valencia mga duha ka semana siguro. Kay si Father Darwin ini pa man siya ka pizza 15 naa. Jaha pang humaton siya. Kay ganahan na ko magkikita ni Father Darwin. Kay naghanap ko na si Zay na tabangan ba nga naadjog mga sakit. Man dyan giampo kanunay nga kuan. Maadjog ko sang sakit, maulian ko. Kami lagi karon, grabe ang mga problema nga gisagubang. Ang mga igsuon, yung mga sakit. Labi na ni Florami. Kaya karon itang sakit, ipodlalim kay cancer sa thyroid. Katong pagka-burnies, kaning iban mo ko niya, nagkuha sa isang resulta sa biopsy dito sa Ace Hospital. Pagkakitaan ni Florami nga ning naog na siya dito sa ubos, hilak. Nja dapat siya kaka-istorya duha ka badge ko antong undoy. Igagaw man siguro, auntie. Ang nakita ang gigak si Florami. Kulay nagang pamati. Murag kailan ka na po ko ba nga di pasabot? Nja mato ning naog ko sakzanan. Ang giadto silang gidee. Kung tanak ko, kung sa problema. Si Florami was dyan ingon nga mo na isang kahimtang kaya pasin siguro wag ko was dyan ingon nga cancer. Ningan ako sa katong may kuha di undoy, igagaw ang tingali to. Nagkuting ano di ay. Si nga kuan kanang may cancer ang sakit ni Florami. Mo to pagkaibaw na ho, nga cancer. Grabe hinilak dyan na ho. Sa pod kagabi nang hinilak. Des na aging bernis. Pero wala mo ko nag-vlog na tong panahon na. Nga na manggadzog ko basta ano ko mahibawan nga nang may mga sakit lagi. Muhilak ko pero usar ka adlaw nang hinilak. Ni ko og bawa na pud na. Diha pa tas naagi nga nakahibaw ko sa kahimtang Florami nga nasa Zay Twitter. Ta arang hilak ko na dadto ko tang buras pa siya. Kay di lagi ko gusto nga hanggang mga isuon magkasakit-sakit. O kana jud daw ako ray masakit. Kay ako ko'y anak. Wa mo ko'y problemahan nga na. Ako ko'y anak nga tiwanon. Unja
kaplorami di lalim isang kahimtang ron sa mga taong operahan siya. Nja malado siya sa isang anak basta nga na din alalim basta na kay anak na kay anak man siya mo hanaon mauna nga ato lamang iampo sa programi puhon-puhon ug kanang may operahan na siya kay naghamag opera na kimo pa man na siya at ang iampo nga isang makaya ra unta isang malabanan pero kay baw ko nga makaya ra pa na ni programi kay strong pa na siya makaya ra pa na niya lagi kay ang isang bata si Dalton di man po na namo apasagdan karang nay magpuli-puli mi ug karang nay atiman samtang maoperahan na si Zay nga na ba kay karang isang problema karon kinahanglan dina nga madali ako ning offer ko na dyan kinasing kasing kay naa mo koy kwarta nga tigom lagi nja sa sang giingnan nga uwa pa si Zay kwarta mao sa may ipagamit na siya sa may aunahon og paopera kay kanang isang pag-opera sa isang thyroid di ra man siguro pud abutan na og kanang naay pila ka milyon mga half million siguro nga na ningon ko niya nga bahala na og mauwahay kog opera katong pagka-Bernice lagi naghinila kay ming duha ni Promi kay siyempre inahanag gud siya nja napad siya sakit di lalim ang isang kahimtang okay ra ko kay bisag daw ko sakit aramang madadag lingulingaw nga na ngisi-ngisi wa mo koy anak nga hunang-hunaon si Zanay anak maunang di lalim ang isang kahimtang at alam mo pang iampo siya guys nga puhon-puhon ug maoperahan na siya okay ang isang kuan operasyon successful inig pa-opera lagi po na tag-ampo nga ihatag anta sa Ginoo nga maado si Zag dali kay di lalim lagi ning sakit di lalim katong pagka-Bernice nga nakaibaw ko nga cancer naghilak-lay ko sa kagabi kinag-uu ko pero pagkaugma nawara pod kay di man ta nga lagi mag-uu nabutang naman din sa nganahon nga kuan kanang nay di lagi mag-uu kay nay Ginoo tanaw nato ako masakitan na pug ko arap ang giampo sa Ginoo nga kaning sakita isara po ni nga adyohon nagsalig gadyo ko sa Ginoo dako gadyo kong pagtuon ni siya nga kaning ang sakit isarang aadyohon lagi maubot ra dyan ang panahon nga isara ring aadyohon di ra ang sakit katong ubang mga tao pod nga nay mga sakit labi na Promi ni mananghilin hanapot sila mga sakit adyohon lagi ni ato mga sakit daghanay mga tao pod nga naay mga sakit wala man nila gi-public po na sila gi-apil og ampo nga maadyo pod sila labi na sa ang mga kagrupo dan sa Facebook ng apel mo ko sa grupo nga Philippines Rheumatic Heart Disease daghanay mga member dito gagasang lugar sa Pilipinas grabe po nagila mga problema sa kasing-kasing daghan ako yung mga kailangan nangamatay na pod kaya ang nagrinig sa kasing-kasing kaya kanang liro ka ang kahimtang delikado pod pero wa ko mahadlot kay ang salig sa Ginoo ang tanan nagtuog ko sa Ginoo nga kaning ang sakit isara din nga adyohon kapromi isara pa nga adyohon kaning among nasinati karon kuan ra ni pagsuway kay kita di man tatagaan og pagsuway og di nato makaya kay ba ko kaning among mga pagsuway karon amo ra ni makaya daghan po ko mga pagsuway nga grabe jud nga kalisod sa una pa makaya ra pud na kasurvive ra gihapon ko naloy ra jud kong Promi lagi kay nga na isa kahimtang bless gihapon mi bisag kita gaabig sakit nga nga ni ako na ko severe rheumatic heart disease kaporami thyroid cancer okay ra na sakit ra bitaw na nja naa may Ginoo mga si magbuot sa tanan nja kay bawalay ko nga di gid mi pasagdan sa Ginoo mao jud nabutang sa ang kasing-kasing nga di mi pasagdan sa Ginoo nja mao to guys sa mga ning tanaw na sa ang YouTube channel nga naapod sila sakit asa mo kabalaka kay maadyo ra mo sa sakit adyo laman ninyo idibdib ka adyo nga namoy sakit
Adyo naman ang hanaangan na mo sakit. Pagampo ra kanunay og enjoy ag galingon og mag-ug ka nga kasakit nga na basig na pa yung maapektuhan lain sa imong lawas maunang adyo ang hanaangan na kasakit. Enjoy ra. Importante jadi makalimot sa pagampo. Kay Ginoo man siya nagbuot sa tanan. Bisag sa oras sa pwede ta ako haon. Unang di ta makalimot sa pagampo. Ako, bisag inganir ako, magasingisir ako nga na sigog sa daw TikTok. Ako ang lingaw-lingaw, pero pagampo pud ko guys. Namo ko iban mo ingan nga ako kuno sigara kuno kumisingisi. Wa nagampo. Wala mo kay baw. Nagampo ko. Dako ko pagsalig sa Ginoo. Nga kaning ang gibati. Gibati ni Florami nga na napasisay sakit. Pagsuway ra ni. Mura na po si Zag unos. Mula bayra. Agang background dahil karon guys puti na. Kaya ako sa kwarto. Nagtago. Direct ko nag-vlog. Mura to guys. Di sa kumuuli o Galicia. Ares ako sa Valencia. Mga pa dari kay kuan man, aircon. Kuha may init. Sige ra po ko puso dari sa kwarto. Di mo ko yung maglakaw-lakaw. Pero ug manglakaw sila ate. Ato sila asa nga nang uban ko kay di man ko pwede og ares pa rebellion ako rang isa. Kada katukaran pala man ko dari. Mag-agad ra ko nila ate. Ug asa sila mo adto nga na. Uban ga sugudana. Kay di man ko pwede dari rebellion ug ako rang isa. Kaya sa kanon na sa kuwakwak. Joke na bitaw guys. Salamat sa inyong pagmahal. Salamat sa inyong suporta. Hinaot punta nga naagihapon mo para dyan nga magsuporta na mo. Anja, amping mo karon ug asa mo gibatang sa Ginoo. Bye-bye.